Hello, hello mga higala. Oh, niya nagluto kong iskabichi para sa akong prinsesa. O niya. Oo. Fish gid ta no? Fish wala sa tay karniro ni kay tungod iwas COVID ta. Nakaluto in taon ang pobre kay saon nga wala naman taon tay panindahay ron. Quarantine man ta, so nagluto lang sa taong ta ginagmay ani ugma dinamos na lang pod. Hello, nagbabalik ang iyong ate. Mga natakay man ako luto. Nya dayon kani akong sudan iskabichi mag-rice lang ko gamay ha kay nganyag mga pariha ko niko ano. Nya ato niya ko no gamay. Nya dayon ang akong dessert karon usa ka sipi nga saging sa litundan. Mao ni akong dessert karon. Sige mga una ta. Ali na. Hukad na mo. Kaning dako akong pilion kay kung anak bilinan ko ni siya gamay. Gini nya magkinamot ko kay lami kay magkinamot. Yeah. Mga nutritious di itong pilion nun ha. Kaunon isda, utanon, o prutas. Ikaw kainit. Ito eh. Ganina di ay dito mi sa kuan Marina Mall. Mingaw naging Marina Mall no. Mingawa na lagi yun. Pero naalang jud gihapon mga tao nga maglinya o pangumpra dito sa Save Mall. Linya gitawon sila. Kami wala may nang linya kadin ami mangumpra eh. Wa may ikakumpra. Palit na lang may isda sa Changi. Ali mga unsa tanin nyo na. Nyapon tag sayo kay na manirado na tag sayo ron. Makita ra kang sudan. Kami wa ang mga tanon. Namuton na nina ako kay limpiom ni akong kampat ng hunawon ko gahapon. Sa kani atong katalagman karon no. Makasurvive ba kayong taong taan niya. Terus 1 month pa daw taan yung magkulong. So okay lang basta. Naalang tayo makaon niya. Magkahurot. Ang bugas gamay ra gid among gipalit. Maglugaw na nami anis kong anak. Karon na min paudaghan ha. Ugma na. Ay pamig daghan ugma. Wala mi kaon kasunod adlaw.
Mm. Kami kayo iskalit. Recipe ni sa anak. Ano ning amin duha gid tayo nagluto ani. Pero iyan ni recipe. Siya nagbuot sa templada. Kaya sulog ako magbuot. Ako rin po'y mag-kaon-kaon. Siya lang magbuot kay para kaon naman ko sa unsa. Siya kay sa iyang timpla, kaon ko na siya. Nya. Inya na lang di ko mangilay ha kay papay abli ang kuan. Papay abli mga klinik. Nya ra kay. Wapay budget. Atong budget. Ang budget di palit pagkonsum sud sa balik duha ka semana nga well abli ang sira-sira store kaya sud ka dito mato na pug ko nga bang hindi na pa natapahigog sa sakay ron. Kung wala palang bitay kuan kanang positive diri di ko manira madlo ko sa taning na positive nga nirado lang kita patuo kita sa gobyerno nimba ko bitaw maun sa ta gobyerno kita atong basulod. Daguton sa kaming ulo ha kay. Apil bitaw ni kuan timbang. Nya kaon sa taning mata. My favorite is mata. Tilupon kay sunod adlaw na ta sudan. Kaon tag mayron kay adlaw lugaw na lang diba? Kami raman sa nung duha, ang lugaw me. Inom sa pagtubig ha. Diba? Hindi ka abling tiguang. Ano na ako kaon, horot na. Kaon pag saging kayo. Kamu diha na nihapon na mo. Nihapon na mo, Nihapon na ang taon mo pa. Haron sayo mo pangatog. Kaya di may kahamay-hamayan yung sakita Yang edad ra ba sa ito na sa taas-taas 50 above maura ba joy
paborito ani mo. Nang atong kaunon, nutritious yun. Sige. Sige, bye-bye na. Bye-bye na ha. Kay, manako ka. Sige, bye.